Nilamoy sa kayo ang tulo ka mga classroom sa New Ormoc City National High School alas 12 sa tungang gabi niadtong Disyembre 18. Usa ka concerned citizen ang nagpahibaw sa Ormoc City Fire Station kabahin sa pagkasunog sa mga classroom. Subay sa taho, daling miresponde ang kapulisan ug gipugngan nga makakatapa ang kayo. Mukantidad sa 2,250,000 pesos ang gibanabanang danyo sa maong sunog. Nagpadayon pa ang kabugbirahan sa ilahang investigasyon aron matumbok ang hinungdan sa maong sunog. Ang kuha na to sir, challenge kay limited ang atong witness. Ang ato rang nakuha nga witness initially kagabi ang kuan sir, ang duty guard nga nakabantay siya, nakapatay siya og buto. Mura daw og buto sa kana ang transformer.